Ayong adlaw mga higala ug mga igsuon ano sa mga tunyong programa sa TV Apologetics Sudan sa Catholic Apologies International kini ang inyong ubos nga lag igsuon sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno. Ako makig-uban kaninyo sa makadali lang niya pagkahuman na mohatag tag og presentation ginagmay mahitungod sa mga butang nga kinahanglan natong gitawag og tubagon. Ya pasensya na kayo mo sa kong tingog kay until now is nagpislango pa ta tungod sa kainit niya bubugno lang kalit. Kanya sa dili pa ko mopadayon, ako unang itimbaya ang kining mga higala nato nga membro sa Iglesia ni King Kong kay karon mao ang ilahang anibersaryo sa ilahang gitawag og pagkatukod. Nya gani ang Congress of the Philippines nihatag og usa ka balaod nun Republic Act number 9645, an act declaring July 27 of every year as a special national working holiday in recognition of the founding anniversary, founding anniversary of the Iglesia ni Cristo in the Philippines. So, gipirmahan kini ni tawag ining Gloria Macapagal Arroyo niadtong June 12, 2009. Unya basta mag-anibersaryo na sila, daghang gyud kaayo ang kuan, daghang gyud kaayo ang tawag anang mutimbaya ilabi na kung mag-birthday pod ang ilahang kanang kwaknit nga gitawag og sugo nya dinhi daghang kaayog mga kuan mga greetings from different political leaders gikan sa Office of the Vice President, gikan sa Senate dinhi ang tawag ining Vice President pa nga panahon atong 1997 si Joseph Ejercito Estrada gingon dinhi of the late Brother Felix Y. Manalo, the most exalted and revered founder of the Iglesia ni Cristo. No? Napay-term din nga of the INK's venerable founder. Ingon pa ni dating Senate President Ernesto Maceda, ingon pa niya, indeed, it was his determination which has laid the foundation of the establishment of the Iglesia ni Cristo. So, ilahang man ang gibutang sa ilahang gitawag og pasugo. Nya napay daghan dinhi. Katong ako ang tawag anang magipangbadlisan nga mga statement Nya ang katawanan dinhi kay kining gikan sa House of Representative Parliament of Australia. Nagpadala sila og greeting sa pagkahimugso ni kining ilahang sugo nga kwaknit. Nya ang katawanan lang pag-abot sa ubos, the Ministry of Christian Church in the world, the ministry of the Christian church in the world is just as relevant today as it is birth 2,000 years ago. Kaya si tawag ining pundok nga gitawag og nahimugso lang sa Pilipinas, sobra pa man ni usa gatos ka tuig. So dili gid mao tong Christian church nga gitukod for almost 2,000 years old na ang edad ug kining giingon ng Iglesia ni Kingkoy. According ni Lawton Childs, the governor of the state of Florida, ingon pa niya, under Brother Manuel's leadership, the church began as a mission in 1914, Punta Santa Ana, Manila. So nagsugod daw ang tawag anang mission niya ni abtong 1914. Pero sa Biblia, nagsugod is niabto pang year 2000. Ingon pod ni Alfredo Lim, kanhing mayor sa Manila, taos pusong pagbati sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Niya sa dakilang leader, espiritual, tagapagtatag at ministro ng Iglesia ni Cristo ang yumaong kapatid Felix Y. Manalo. So kini nga mga statement kay gibutang man ni sa ilahang kuan, gibutang man ni sa ilahang tawag ining pasugo. So nagpasabot nga ilahang gidawat nga ang founder ang magtutukod sa ilahang pundok nga gitawag o gipasakupan kay si kining ilahang kwaknit nga gitawag og sugo nga gikan sa Punta Santa Ana, Manila. Pero naa sila'y gamay nga gitawag og basahon kining giingon dinhing ang sulo. Ang ikatitiyak sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang pasugo gipagawas ni adtong 1947. Ang giingon dinhi, alinmang iglesia na hindi si Kristo ang nagtayo ay hindi tunay na iglesia ni Kristo. So, but pasabot, pag naa din mga iglesia nga tawag anang natukod niya, dili daw si Kristo ang nagtukod, dili na iya ni Ginoong Kristo.
Ang sabi ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia. Ito ang tunay na iglesia. Alin? Ang itinatag ni Kristo kailanmat. Nawa na yung video. Okay. Ito lang ha. Okay. Tara. Kailanmat hindi si Kristo ang nagtatag. Hindi ito tunay na iglesia, kundi huwad na iglesia. So, but pasabot, atong gibase ni Pasugo Hulyo 1964. So kinahanglan gyud nga ang nagtukod sa iglesia si Kristo gyud mismo. Pero according sa mga statement nga ilang gipang post katong mga letters sa mga political leaders, gipakita nila nga giadmitar nila nga si Manalo ang founder. Unya na ko dito sa listro. Si Manalo ang founder, ha? Ato ang tawag ining basahon kining ilahang gipanghambog eh. Felix Y. Manalo, the most exalted and revered founder of the Iglesia ni Cristo. Then pagkahuman ingon pod ni dating Senate President Ernesto Maceda, indeed it was his determination which laid the foundation of the establishment of the Iglesia ni Cristo. Founder gihapon. Pagkahuman gisulti pod ni Alfredo Lim from tawag ining Manila. Nag-ingon taos pusong at pagbati sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ng dakilang leader, sa kaarawan ng dakilang leader, espiritual, tagapagtatag at ministro ng Iglesia ni Cristo. Sino po? Ang yumaong kapatid Felix Y. Manalo. So kung sundo nato ng ilahang gitawag og mga pasugo, subot pasabot, fake ning Iglesia ni King Kong nga ato ang nakita karon sa atong palibot. Nga naman, ilang pasugo mismo gihapon nag-ingon, ang tunay na Iglesia ni Cristo ay iisa lamang. So dili duha, dili tulo. Ito ang iglesyang itinayo ni Kristo. Kung mayroon mang nagsibangon ngayon ng mga iglesia at nagsasabing sila man ay iglesia ni Kristo, di rin, ang mga ito ay hindi tunay na iglesia ni Kristo, kundi huwad lamang. Question, kini bang iglesia ni Kristo nga gitawag og naparehistro? Sa ba ni tawag ining dibangon ba ni? Or ning buto lang ba ni? Ilahagi hapong pasugo issue November 1996, natupad ito noong bumangon dito sa Pilipinas ang tunay na Iglesia ni Cristo na pinangunahan ni kapatid na Felix Y. Manalo. Naapay tawag anang laing pang pasugo. Noong 1914 dito sa Pilipinas ay may lumitaw na Iglesia ni Cristo na pinangunahan ni kapatid Felix Y. Manalo. Unya kining Felix Y. Manalo mao ni ang founder sa Iglesia ni Cristo. Mo nang gi-celebrate karon gipagawasan og tawag ining Republic Act number 9645 declaring the July 27 of every year as a special national working holiday in recognition of the founding anniversary of the Iglesia ni Cristo. So fake yun ining Iglesia ni Cristo. Nga naman, kay mismo sa ilahang mga basahon, pag naaga ni Iglesia nga dili ganit si Cristo ang nagtukod, kanang maong pundo ka fake na. So ngano ako aning gisulti ngano man tungod kay ilaha manggong anibersaryo karon July 27, Hulyo 27, 1914 na rehistro sa gobyerno sa gitawag og Pilipinas. Muna nga bisan pagkapila nila ang kunon ang ngalang Kristo nagpabilin gihapon nga kanang maong gitawag og punduka dili na tinukod og Kristo. Tinukod na sa usa ka Pinoy nga silingan nato gikan dito sa Punta Santa Ana, Manila. Karon, ako tong tubagon tong mga argumento niya katong naulahi nga mga argumento sa tong higala nga si Julito Lang Gomez. Actually, kabalo man jud ko nga di na mo tinuod niyang pangalan. Alex sa tuwa kay pakita magitag atong tinuod nga pangalan. Nya mo ning tawhan ang nagsigig panghagit na ako pa ibalik. Di daw ko musukol. Nya ang kanindot anak niya kay siya nanghagit siya pigahatag-hatag og tema. Ako yung muhatag og tema. Kaya ako may magpamatuod. At the same time, siya pimuhatag og tema kung kanapong siya magpamatuod. Okay, karon. Dinhi naghisgot mi adtong pagbasa atong St. Mark 6:50 ug katong St. Matthew chapter 28 verse 19 kay gihatagan ko niyang tema ingon pa niya mogamit namig original Greek manuscript. Na ay tawag anang kung sapuan pa ba gitara pa niyabag sa lain pang termino bisig dai saltik ba. Kabalo man gyud sila nga wala di nakakita ron og original manuscript na kay mga makita nga mga kopya nga sa mga manuskripto nga original dili nimo makita as dalan dili mo makita sa mga bookstore makita na lang nimo sa mga museums nya angka
nagkasaltik aning ato ang tawag anang higala, ingon pa niya, ano man di ay gisugo de ka nga magbitbit kag original. Unsa man itong mga screenshots o di na to original. Ingon pa niya pastilan kahinay sa palusot oy. Kadaghan og screenshots og mga Greek manuscript sa internet. Jesus Ginoo ko in taon original ang gipangita niya pagkahuman dito ka magsalig sa screenshots. Unsa na to pag-determine kung original ba na o dili? Posibleng gidoktor na o wala. Kung dito lang ka magsalig sa internet, mas maayo nga natin gigunit ang original. Ang point nako, naghimo kag tema, nangita kag tawag anang basihan nga imposible nga makita nga basihan nga imuhang bitbiton og ako ang bitbiton. So muna tagpahong. Kung baga kung mag-ergo ta, may tag original niya, dili original. Katawa mo ko na. Okay, sunod. Ikaduha nga tawag ana nga punto. Ang Grego nga kasulatan, ang Grego, Aramaico, Hebreo o tawag ining Latin, i-translate na sa ato ang tinulungan. Ang mga translators, kanira manggong mga wala kabalo ba kanang pamaagi sa translation ba sa mga translator sa Biblia. Nakabalo na sila unsaon pag-translate. Na ay dynamic form of translation, na pud sila tawag ining formal form of translation. Ang buti pasabot anang formal form of translation verbatim, word for word. Dynamic form of translation, ang usa ka word gitagaan og tawag anang sayon or sana ba kanang term nga dali rang masabtan sa magbabasa. So mo na ang dynamic form of translations. Mo na karong panahon na daghang kay mga translation sa Biblia, makita nato nga nagkadaylain ang presentation pero kung ato ang tan-awon sa original Greek manuscript or original Greek scripture, makita nato nga tama ang ilang translation. Pero ang problema lang, ang dili tama, kanang naay kanang pagdapig sa ilahang relihiyosong pagtuo. So, mo na ang tawag anang punto. So, makita nato nga naay mga translations nga naay explicit nga nasulat sa mga butang og punto kung doktrina nga nabutang sa maong gitawag og translation nga naman tungod kay gipakita sa translator nga mao ni buot ipasabot aning pulunga. Kung naay mo contest, di i-contest na dili man na mao. Kasi mong giingon karon, katong sa Aramaic in plain English ug katong sa The Voice, kuan man to, tawag anang mali man to. Ikaw man ang nag-allege, so ang burden of proof na sa imo, wala sa amo. So, abuti pasabot, ako igol lang ko nagbasa. Unya ang akong gibasa dili katolikong Biblia. Ngano man kay kung mobasa ko katolikong Biblia, may ingon na pud mo katoliko man na. Pero ang point ng gud nato, nangitag mabasa, siyempre ang ihatag nato kadtong mabasa. Ngilad man kaayo no, nga nangitag mabasa niya pagkauman ang ihatag dili mabasa. So kamo may sigig pangita o gustong mabasa niya, tagaan mo mabasa as per technicalities as concerned, pildi mo. Nga naman naa mo kay nabasa. Ang walay mabasa kanang miingon nga si Manalo anghel. Wala mo na tawag anang walay mabasa. Next argument niya, ingon pa niya, ang imong gibasa sino kay kabalo ka nga wala na sa ubang mga translation ug labi na sa original Greek language nga Greek mao dagan ka sa bot-bot na hubad. Uy, mura po siya translator. Kay mo declare og kanang Biblia bot-bot na nga hubad. Mura po dili kag ambot unsa kay imong credential nga makaingon nga kana nga manuskrito or kana nga gitawag og Biblia o kana nga version usa na ka bot-bot nga hubad. Naaba kay tawag anang credential, even ang inyong head debater ninyo sa ventilasyon dili makasulti ana. Nga naman kay wala man sa credential nga makaingon nga translator siya. Unya wala nag-recognize sa iya nga kana tama nga translation, tama siya or tawag anang naa siya kredibilidad sa pag-translate og Biblia. Bisan gani kamo, tanawan ng iglesia ni King Kong mas mamahayag na, di ba pila ka Biblia pang gamiton? Daghan kay Biblia pang gamiton. Unya pagkahuman kining inyong si tawag anang ilang membro sa iglesia ni King Kong gusto gid mangita og Greek manuscript, ngano kanang inyong pundok nagahamit mo og Greek manuscript? Palpak ihapon. Palpak. So bot pasabot kanang inyong Greek mangitag Greek. Pagkahuman mangitag babasa, tagag mabasa, muadto og tawag anang Greek mo ni palusot. Ni palusot. Kadaghan ng inyong pagtulunan nga di mabasa, Manalo anghel. Di na mabasa ang Pilipinas Far East, di na mabasa. Biblia lang tuuhan, di na mabasa. Nga, maupaw na lang mo si inong kaya ng Biblia, yun mo kabasaan ng pulunga. So buot ipasabot na ay mga punto de vista ang nagbasa o ang nag-translate
Nga lahi-lahi ang ilahang tawag anang kanang mosilbi pagsabot og konteksto, pero mas mutuo ko kung sa kredibilidad lang, mas mutuo ko dito sa mga translator kaysa ninyo. Nga naman wa mo may credibility. Bisan gani ka mo, wala mag-ino kay galingong translation ninyo sa Biblia. Nga naman kay wala mo'y authority to translate the Christian Bible. Wala nga naman kay wala man sa inyo ang mga original manuscript. Ang Katoliko pag mo translate dali ra kay sa maka-translate nga naman naaman sa iya ang mga original manuscript. Naaman sa iya ang tawag ining mga original nga tawag ining mga dokumento nga gikan pa sa unang mga kakristyanuhan. Kamo, anos ara mo niboto? Niboto lang mo ni atong 1914. So di gid mo makapasar. Manakutob lang mo moingon nga fake man na bot-bot man na giingon sa Latin maxim, general denial is tantamount of admission of guilt. The more mo nagsigig balibad, the more mo dili mo magdawat, the more na hinuon nga makita nga guilty mo. Okay? So kana. So ikaw may nagpalusot, isa bright gyud nimo sino. Na ay Aramaic Syriac translation sa New Testament sama sa kaburi sa 4th century. Patanaawa ra kasino nagkayuring imong pamahayag. kanang Aramaic makita nato sa St. Matthew sa tanang libro sa Biblia, ang libro lang ni San Mateo ang Aramaiko. Nasulat pagtuon ragod pagtuon. The rest ana sa New Testament puro na Greeks. Greek ang language na gigamit sa writer. Kaya sa panahon ni San Pablo, tudluan ta na lang ni. Sa panahon ni San Pablo, sa panahon sa mga apostol, ang ilang international language is Greek. Ngano man kay ang dominante ana nga gingharian is ang mga Grego. So mo nang Greek ang nasulat kay ang mga professions kani adto kamao, kabalo, mubasa og Grego. Mo nang Grego ang ilahang gitawag og pagkasulat. So karon kanang giingon nimo nga translation Aramaic Syriac translation lang na from the original Greek. Wa ba to akong gibasa nga the Aramaic in plain English. From Aramaic translation gi-translate nila into English. So kinsa man ang translator ani? Ana to mas may pa ni sila mga protestante kay makatudlo pag kinsa mga translator kamo. Wala gyud may matudlo, ha? Kinsa may tawag ana nagpagawas ani? Dere. The original Aramaic New Testament in plain English, ISBN 978-1-4057 3692-4 copyright 2007, 4th edition copyright 2010. So gipagawas ni siya sa asa ni ha? Tan-aw na to ang tawag anang lugar. Asa ni gipagawas. Okay, wala man gibutang nila ang lugar di Lulu Publishing House lang man ni ang ilahang tawag aning gibutang. So kini nga Biblia man in plain English mo na mga protestante iyahay na sila pag-translate nga naman kay para sila they have the authority to translate the scripture. Pero ang problema lang kay na po yung mga problema pud sa ila. Manang ilahang giklaro nga si Kristo ni angkon Dios. Nga naman kay kung ato ang basahon ang kasaysayan sa mga apostoles, even ang first document na gisulat sa mga apostoles kanang dedake, ilag yung gipadayag ang ilahang tawag inusa na ba, ang ilahang profession sa pagka Diyos ni Kristo at sa divinity ni Ginoong Kristo. So, mo na nga bisan pag-usaon yung pamalibad na ako'y mabasa, ang kamo mo'y mabasa. Nangayo man mong mabasa, ni hatag ko's mabasa. Kanya ang inyong palusot kay naghatag mo kog mabasa, ngita mo sa Biblia nga way mabasa. Astila na lang yun ninyo. Ay na lang yun ninyo atong ato ang tawag anang amigo. Ana pa siya, tanawara kasi no, klaro kaayo imong gikuhaan ang Aramaic in plain English Bible Marcos 6:50 unsa man ang Aramaic diha tan-awara gud. In plain English na gani. So ang buti pasabot from Aramaic gi-translate into in plain English. Man ako ang gibasa, wa ko nagdudong igo ako nagbasa. Nya kay nakabasa man ko pildi mo. Katawo man ko nimo sino yati ra. Asa dagi kuha ang Aramaic in plain English. Pangutan na ang publisher ayo ko pangutan na. Pampangutan atong Lulu Publishing. Ayaw ko tawag anang pangutan na kay namo pud sila mga sources. Di ba ingon ka nga kinahanglan ta magtuon og textual criticism?
Di ba part sa textual criticism ang pagtandi-tandi sa mga pulong o mga version sa Biblia aron makita nato asa pinakaduol na translation from the original Greek or original Aramaic? Ay, wala ni. Meron man is ba ni. Karon ingon pa niya, gi-expel ang mga sayop o katuning kang kuan, katuning kang sana, katuning kang tuluoy kayo ang ilahang sana ba ang mama ni Eduardo iyang gi-excommunicate, iyang igsuon kung masayo pa, iyang igsuon si Anghel Manalo iyang gi-excommunicate. Daghan siyang mga ministro gipang excommunicate. Sa rason ko no, kay against to sila sa artikulo 22 nila, katong aralin nila nga 22 pandutriyan nila. Katong against daw sa unity sa iglesia. Oh, so kinahanglan gyud sila magkahiusa sa corruption sulod sa iglesia. Pero dili man ko pareha aning kang Brad kining kang migo nato nga Julito kinis Julito dili man ko tawag ana pareha ni nga chismoso, di ko mag-apil-apil ana inyo na. So mo na sa kuha nga tawag anang point is luya pod no, ang source sa truth anang matuto sa imo og truth kato gid mismo ang mama. Kung nakabalo mo og truth, pasalabaw to nakabalo ang mama nga naman kay liman ka sa ilahang tawag anang pasugo. Si Manalo, si Felix Manalo ug si Eranio Manalo, pareho sila sugo sa Dios. Ato ang basahon ha. Imposible magwa matudlo itong asawa. Niya ha. K.R.D. Manalo were both chosen by God to be his instrument. Ato ang iatras. But more than anyone else, the church itself and its teeming millions of members found all over the globe have every reason to mark the two milestones. One in honor of the late kapatid na Felix Manalo and the other of his son K.R.D. Manalo, who were both chosen by God to be his instrument in restoring the Church of Christ in the Philippines beginning in 1914. Liwan ka? Pareho sila sugo. Imposible man nga wa to matudlo ini kuan. Imposible man nga wa to matudlo ini Iranyo. Nga sugo pod ingon pa ninyo. Imposible matugwa matudloin niya, mas nilabaw pa ang tawag ining kuan, mas nilabaw pa ang anak luya no nya nag-ingon biyang usa sa napulo ka sugo tahurang imong amahan ug imong inahan ang dito gi-excommunicate luya pud oy. Nya mingon man ka sa Katoliko wa excommunication pag sure oy. Basa ang istorya simbahang Katolika wa ba excommunication. Okay okay. Sunod, ingon siya, apan sa Katoliko, bisan duna nay pagkabahin-bahin o dili magkahiusa sa pagtuo, walay tiwalag pag sure oy. Karon lang, kay naami sa tawag anang liberal state of simbahan, naagi pagkabahin-bahin in terms of interpretation sa faith, pero there is only one faith amo ang giprofess. Lahi-lahi lang ang ilahang tawag anang interpretation. Sama gud sa inyo ha. Nagtuo mo nga ang pag-against sa corruption, it is against the teaching of Iglesia ni King Kong. Dili. Kaya ang corruption dili man gyud na mohaom, kabalo man gyud ko nga di na mohaom sa inyohang pagtulunan. Unya na ako'y audio ni kuan ni Eranio ana. Nga klaro gyud nga bahalos tanan daw ministro gipanggamit daw siyawa. Jesus kinuog ko. Sunod. Ikaunom niya nga argumento ingon pa niya ang yawa naa sa simbahan Katoliko mo na ginapanghambog niya. Luoyan na di ay sa inyo sino nagpuyo ang yawa according to Teofilo Tumulak. Nya siya kung asa nya gibasihan nila kadtong dili ang tanan nga libro ni Attorney Teofilo Tumulak number 131 kini ang kuno siyang amaong abogado nga kanang naado yawa sulod simbahan Katolika. Taro nga pod og basa oy. Ako ang basahon na page 131 sa dili ang tanan nga gisulat ni Attorney Teofilo Tumulak. Nag-ingon dinhi, ang kunon ko ang mga yawa anaa. Ang dinhi ang imuhang argumento, giingon nimo ang yawa nagpuyo sa Iglesia Katolika. Ang gigamit ni Attorney Tumulak ang kunon ko nga ang mga yawa anaa. Wala gyud nagpuyo. Nagdungag-dungag ka gyud. Yawa anaa sa simbahang Katoliko. Dihara po mo kutob. Ang sumpay og malagmit nga ang gidaghanon ni ining mga yawaa musibo sa gidaghanon sa mga Dios nun nga musimba aron sa pagampo. Ang yawa ugod magsunod-sunod man sa mga taong Dios nun. Dili kini moadto sa ilang simbahan, sa inyo dong simbahan, kay unsa may adtuon nga wala man didto ang ilang tintalon.
Ang akong ikaingon mao nga wala yawa nga mutintal og laing yawa pananglit. Ikaw mo ikauban sa yawa, ikaw migudyo dito. Manguros ka ikaw aron pag-abog sa imong kauban, dili tingali kay ang yawa dili mahitabo nga moabog sa iyang kauban nga mao ang yawa. Muna sa amo ang kunong ginanamo nga naayawa sulod sa amo ang simbahan. Ngano man kinaaman dito ang mga Dios nun, manimba, manguros sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, lugpad ng yawa, muadto na dito sa mga taong di manguros, kay di man mo mangabog niya. So, kanang imong giingon nga naay mga yawa sulod simbang Katolika, amo lang giabog, oy, sige mi pangabog ana. So, buti pasabot, nagkutlo-kutlo mong dokumento nga gisulat sa mga Katoliko, unya, wala ninyo, tawag ka ng gitarong og kutlo, nagpasabot ang inyong katuyuan pagpangilad. Nga? So, nagpasabot nga naigo mo anang giingon nimo sa 8:40, ang amahan sa bakak mao ang yawa. So muna bantay-bantay ta. Ngano man kaya kanang imong mga argumento ikaw ra puy gihapoy maigo ana. Ha? Ikaw gihapoy tawag anang maigo ana. Tanawa tong statement ni Iranyo Manalo. Amot na ba to diri? Ay naman akong cellphone sa gawas. Okay. Statement niya. Halos tanang ministro gipanggamit sa yawa. Gipanggamit ng ginagamit ng diablo. Di man ka. Ha? Parihan na nga giangkon ninyong sugo ha. Niingon nga halos ang tanang ministro nga naasulod sa iglesia ni King Kong puro gipanggamit sa yawa. Nya pagkahuman ipahid nimo ng pagkayawa ninyo sa amo. Ayaw. Naamay mga weaknesses ang simbahan Katolika pero dili na ikatandi. Dili na ikatugbang sa mga nangahimong santos. Simbahan Katoliko na may mga badlungon. Ang simbahan Katolika nagpuyo mas tinuod. Mo nga dili gyud niya tabunan kung unsa toy nahitala sa kamatuoran, dili pareha ninyo. Bisag kabalo mo gud mo nga na corruption, bisag kabalo na gud mo nga na mga kidnappings, bisag kabalo na gud mo nga na rape nga nahitabo, tabunan gihapon ninyo. So mo na nga dili gid mo makatugbang sa simbahan Katolika. Ngano man kay simbahan Katolika nagpuyo sa tinuod. Kamo, sa may nahitabo sa inyo. Ha? Sa may tawag anang kasi imong panghambog akin ni, kuan nga iglesia pero sa may gisulti ni Iranyo Manalo kanang usa sa inyohang sugo tong anak sa anghel nga itong ugpako puro mo gipanggamit siyawa mo na tan-awan na imong mga argumento gigamit gid na siyawa nga naman lubagon man imong tinuod pero bisa pag-usaon nimo lubag sa tinuod di gid nimo malubag nga naman kay mo gawas gyud ang kamatuoran basta nang mga hagit ka sa kuha nya ginapagkangon kan di mo musukol pag sure oy pakita sa kuha kay para makita nato og tawag kanang kinsay himuon nato nga tawag ining sana ba kining maguba ang argumento. Tanaw na to. Yung mga ministro niyo si panghagit sa kuha, wa man pa hantod karon. Wa man. Nagibaliktad pag gyud nimo ako nang hagit dili oy kamo biya si panghagit. Nya pagkahuman hagit pud mo tunong. Nga naman kay wala. So, pagtuon sa lagi. Kaya ang imong argumento, gitara nga nayabag. Pag mulitok na gani ka, mo type na kasi yung mga pulong, imong i-comment, mura na gitarang yabag. Wala ako ang ginaangay. Ano man, kaya mura biya po correct. Mura correct ba? So, ugma po, ato na po tubagon to. Katong another na po argumento niya. Ato na lang ng usa-usahon. Okay? So, kato lang, atangin ninyo ang video. Ugma po niya, ayaw mo kalimot sa pag-like, pag-subscribe ni ining ato ang channel, The Catholic Approach International ug ang RJ Seno The Second TV kay every now and then nga mag-post ang mga videos ma-update dayon kamo. So na naman ta sa ika-102 karon nga tawag ini nga videos. So ang mahitabo ana magpabuhat ko og tawag anang kanang magsilbi giveaways sa inyo hapuhon. Ato anang isgutan this coming gitawag og Sunday pero ugma atangin ninyo ang i-post nato nga video tomorrow. So okay, so kita tagba pohon. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.